tayo may Stango, balik na po mi. 3 kilometers plus 3. Kaya gabot na mo dito 6 kilometers tanan ang among na-hike. 6:36. Mabot yung yan dito sa Tampi is mga 7 ka pa. Kung di mo dagan. 7 ka pa siguro. Inay ka hike. Ay, murag sakit naman ang ako adring to ano. Ang ako ang kilit. Inay magkuhan. Narasti og saka ng bukid sa Isidro. Gusto ko ta ko masakag bukid kay Tiguwang na yun. kanang mapugos gyud kag pasingot. Diri. Murag nindot ta kayang imuhang kuan ba? Pag hanggap. Gipaningot na ang among head. Para na kay agtang China. Ang among head gipaningot na og ang among back. Init na. Pa man 6:30 pa man oh. 6:36. Kuan pa ni ang wala ni init is vitamin D. Vitamin D pa ni kay ay pa man oh, di pa man kayo sakit ang init. Kay 6:36 pa man. Ako'y na ang tatoy sidecar oh. Natay sidecar in labay pero di lang yun ta magpalaban na kay ato yung i-record nga nakatabok kita diri. Kita na lang. Pinagi sa pag-hike. Kita na lang ang ni uli. Kami na lang duha mo ni uli ron. Wala na. Urap na upang uli ang mga Ang uli ng taga-tubod ay. Kami na lang duha mo dili taga-tubod na muli pod. Dayon. Mga matiayon nga nagtan-aw karon. Biyahe sa na inyong balay. Dai sa inyong balay inyong mga anak pag hike sa mo. Hike sa mo diri. Kanang kamuraduha. Kamurang duha sa imong biyahe nag-asawa. Kay hangin. Uy, ni hangin ano? Dayon. Tindot kay adlaw. May king adlaw ro nga pagsilang ba. Ang among background bitaw sa layo kita niyo sa langit. Na blue pa kayo, blue kaayo. Presko kay hangin diri. Biyahe sa na sa yung kabuntagon na inyo ang mga labunon, mga hinloon. Mga unsa ba diha? Hike Uban sa pa diha. diri, hike. Huwag na amoy bike duha, pag bike sa mo duha diri. Di ka pa galing hike ano na mag-bike. Ayaw lang pagsakyanan. Ang nindot yun. Maingam din na kagapoy, oy, sakay na ta. Mag-hike yun mong duha, mag-istorya mo sa inyo hang mga kagahapon. Wow! Amazing! Dili di ay sa inyo hang mga Mga utang. Dili. Ang utang istoryahan, mag-away mo. Ang inyong istoryahan diri, ang inyong mag-hike mo diri. Ang inyong istoryahan is kanang mga love story ninyo. Katong inyong mga kagahapon bitaw. Ako Anton, naglakaw sa una. Ay na lang ng love story kay mag-away na pud mo kay mingon na pud kato si ex. Nya mas maayo pa to siya kaysa imo. Ana, maaway na pud. Ayong istoryahan, ang plano na lang nito. Ang plano na lang nga kung naamoy plano nga mo abroad ba? Ayaw nang abroad, gabiyaan ka gyapon. Magplano bang magbalay? Diri na inyo planohon, istoryahan kayo. Mag-hike mo rin bisag 1 hour, makaplano gyud mo kay Si Sir nga atong gisundan kanina nga murag na stroke. Naabot na yun dyan diri. tagatanggob din na. Tagatangglok din na siya. Ayaw ka na siya ng hike mo. Tanggob City. Oh. Hike pod ginagmayo bisag sa isa lang kasmana. Kas-a lang yun nga magkauban mo sa imong banag asawa nga nag-hike. O wala kay bana, our friends nimo. Oh, mga friends nimo imong invite. Magkasabot ba? Pwede mo rin mag-hike. Oh. I-invite na ko tanan ng tan-aw nga pwede mo mag-hike diri sa bridge para madasig mo ba, ma-interest mo kay lahi na pod nga environment magud ang inyohang lakwan kaysa naratas balay. Magsalig ra po mo sa balay nga mobalik dayon. Nya nasa highway. Ka, kay naman imong mama restaurant. Mao
na nga tagatubod man gud sa unang panahon gud. Muna nga muraog ang atong heart. Dali ra kay mo magnet diri kay taga diri man sa tagod. Pero og kamo duol ra man ning tubod nya kining ato ang dalan diri para man ni sa tanan. Muna nga laag mo diha, laglaag sad mo diri. Oh yeah. Silang na gid ang adlaw. Layo pa man itong nastunga no. Ayo koy, paspasin ay mong tikang. Yang uban ka jogging. Mo dagan dami og gamay. Sige daw, umi. Oh, kitams. Oh yeah. Jogging. Ho ho. Magdali na may kay ang oras. Inuras niya mo ang lakaw karon. Kisay sani naga paog na sa kusog ang nagsakay o nagdagan nagpapamata sa mga Woo! Oh yeah! Uy, napahinuli oh. Na-charge na ang amo ang pad. Na-charge na ang amo ang BTS. Lamin na tayo ilagan pero kapoy naman po. breastwalk man, Breastwalk. Breast ang i-walk. Ang uban to dito nagpahulay. Muni ang best yun nga hiking. Kining naa na ang adlaw. Kay og sayo kay mo sa buntag adlawon mag-jogging mo ang inyo makuha na panuhot. Kini karon duha ang benepisyo. vitamin D. Ang vitamin D gikan sa adlaw nga mo trabaho sa lawas para sa mood. O kini po nga to ang endurance. Ang atong mga fats ma-burn. Ang atong burn ang fats. Di ba kabanding ka mo? O dagon yung mga anak dala. Lagi. Arbi sa gagmay. Aron sa hanggang may mga bata. Maanat sila nga ay mag-exercise mo kada buntag. Pili na lisod. Mukaon nga pili na exercise ta. Ma-enjoy pa sila. Love nila ang Klaro naging hangin. Kini klaro na kining hangin. Dito sa hangin ay. Makahanggap kag priskong hangin. Priskong hangin gikan sa dagat ba nindot kayo. Why pollution? Prisko kayo ang hangin. Ang uban ara sa tunga kuto biay mo din ang gamay na lang ang mulapos. Ideal gyud ning pag-hike ka aning dalana kay ano. Naay mga friends bitaw mag-istorya sila sa ilahang mga estudyante sa Tubod College. Mag-istorya sila sa ilahang mga estudyante mga test. Mga estudyante may daghan diri nga nag-hiking, nag-jogging. Napo yun ang mga hidaran. Daghan siya diri nga tan-aw kay kuan man gud. Ang tanggo ug ang tubod man gud mag-abot man gud diri. Katong mag-jogging o mag-hike. Pwede inyong estudyante. Ingon nga mag-jogging na. Magkita ta sa bridge. Iawhag na inyong mga anak, mga bayig laki nga magkalingaw pud og hike. Diri oh, kay nindot. Lah, mura lagi nagbaog ng kuan ano. Di mo na i-straight niya ang kuran.
Minsan eh. Kipit pa buka din di hadap kita. Mahibalan mo nato karon. Kay na naman nato mga reinforcement. Oh yeah. Bye. Kada taman. Dili na silang padayon kay kapoy na sila. Mga batalan karon daghan gyud kay mga eskwela. Daghan nga eskwela ay kito day karon no. Tubod College. Good college. Nya napay daghan na gyud kayo ang eskwela sa Tubod College kay napo day gikan sa TMC. Ang kada MC. Transfer. Transfer kani wala na dawat dito kay siguro na entrance exam or na close na ba sa kuan. Mas kadaghang mga estudyante karon. Ya, nahapoy mga gikantanggol ng eskwela pag diri sa Tubod. Accessible man ko di. Kana man goy. Ayo. Dali ra mo ang transportation tungod aning bridge mo na nga ang uban magmotor lang magulian kay duol ra makayo god. Katbang ra kayo. Skipping rope. Ala na. Bugnaw na ang hingpuli karon init dayon hangin nga gamay. Kani madunggan ra ba ni sa kamera ang hangin karon? Wa mo guna na may nawa mo may windshield. Windshield. Na di po isa. Kani ba wa gyud abrihin no aron magkaba. Wa gyud abrihin diri ba pa-picture mi sa sulod. Wapag lang ka. Oo, kanuban ba no? Mga depress ba kamo bitaw mga depress gyud ayo gyud mo di ay pag-hike diri ay kay magahon-hon ang magamba. Yaw mambak mo na. Di mata ninyo. Wala na. Patay na. Sayang kang life. Sayang kang life ninyo. Yung panggi amumahan yung kinabuhi yung bagaman ninyo ra day kwaon. Sayang kayo. May eskwela pa ba mo? Pero ato mga balita sa FPO. Sayang. Nurse ko na daw to mga estudyante. Sayang kayo ang kinabuhi. Ay, mga problema. Na yung mga problema, hunahunaan ninyo daan, kinsay masakitan, kinsay mag-uol, una, ginikanan, pamilya. Niya, Ayaw yung sulod ng problema. Nga di ka kabalo mo sulpan. Di ba? Anak, anak. Pero wala yun ka kaila. Wala ni mo natugkad o kinsa yun si Rehara ko na nang mag-uyab ko. Pagkakita kay, wah, gwapo, gwapa. Panguyaban na yun. Then pila ka panahon. Sa duha, tulo. Kasi mana, upat. Sa kabulan, naminyo na dayon. Wapagay ka kaila. Nalan, magani mo na ilhan. Kinahanglan, ilhon yun ang background. kung makuakon ba na? Wak-wak lang ba? Ay, amazing! O di ba, mangulata? Mag dili, wa ba bisyo, di pa mangulata. Nga. Di ba ka buy-buyon? Oh yeah! Ano yun? Mait, dapat ilhon yun. Kay, ano may imong makauban sa musabot pa ni mo. Murag ning sakit man akong tiil. Kaya pag-ingon niya, mag-hike ka dito ba? Yan, marag, kapoy yun ta ba ng naon. Pero kay gusto man yun niya mag-hike diri. Okay, oh Yan, yeah! aron dili man, hiubos. Amazing! Diba? Yung sakit Ala, pag akong ala. tiil gyud. Oh, ayaw, paduhog-duhog og sakit ang tiil. Murag kasakyo na nagyog ko aning fison. Na, give and take raman na. Give and take relationship. Sinap na na yun. Wala. Ilhon yun. O,
kauban. Oh yeah. Kay maingon din kami niyo og happy trip. Nay giingon niya. Sa tay problema atong kuan. Nya. Na siya uyab niya. Bulihon siya mabarkada kay ayaw lagi na Brad. Ibati nagnaw. Bisag gwapa gyud to niya. Ay. Oh yeah. Muna mga asawa gyud ka og gwapa daan. Kay Kaya hindi ka tagulang mamaot. Di ba? Mingon man ang mga makatag. Kaya ito mga bata nga makatagbog tigulang. Tigulang muli kayo na sila. Mingon, lay wakwak. Amot nga po na nga. Hindi ka tigulang naman mo na nga mga asawa mo. Yan ang gwapa daan kay. kay ni katigulang. Dili na kayo. Yakan mangunot. Parihan na oy magwapag mamaot mangunot. Mana nga. Samtang Samtang dili pa kay taong ngunot. Mag-exercise ta. Kanang pag-exercise mo na yung makapawala sa kunot kay mainat man na imong panit. Mainat imong panit kay mo contract ang imong mga maso. Mo nang mga kunot mawa ma. Pero hindi magyapon na sila minus tambag. Mangunot magyud siya. Pagdulong na gyud habit na. Magyapon na sila minaw eh. Tinapon mo yung balik din ay bukay. Kay kapoy man di ay layaw. Gwapo diri ka ng kuan ngit-ngit pa ba no? Lindot ang ngit-ngit. Okay. Hoy! Ikaw ra may isa ka bike-bike. Ikaw ra isa ka bike-bike.